Wow! Wow! Never has normal looked this good and felt this good. Literally and figuratively. Mao kini ang nasulti ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang nakita atol sa opisyal nga pagbukas ug pagbalik sa One Cebu Expo niadtong Agosto 24 didto sa SM Seaside City, Cebu. Kini human sa duha ka tuig nga wala gipahigayon ang maong exposition tungod sa mga paghigpit sa pandemya. Apan karong tuiga, nakahukom si Gobernador Gwen Garcia nga mubalik na sa normal ang probinsya sa Sugbo, mao nga atol sa kasaulugan sa ika-453 nga kasumaran sa pagkalalawigan niini. Gibalik na gayud sa Kapitolyo ang pasigarbo sa Sugbo ug ang pagpahigayon sa One Cebu Expo. Makahuluganon gayud ang pagpahigayon niini karong tuiga kay nagpakita kini sa katakos sa lalawigan sa Sugbo nga makamaong mobangon bisan pa man sa mga katalagman nga naagian niini ug usa-usab kini sa mga pamaagi aron matabangan ang mga gagmayng magpapatigayon ug mga tourism destinations nga makabangon. Ang maong expo ipahigayon gikan karong Agosto 24 hangtod Agosto 31. Sulod ni ining mga adlaw, adunay higayon ang mga Sugboanon nga makapamalit sa lamian nga mga delicacies, mga nagkalain-laing Sugbo negosyo products ngadto sa mga accessories ug mga furniture nga ginama sa Cebu. Aduna usab mga display sa gowns nga ginama sa mga Sugboanon nga mga world-class designers. Atol sa maong okasyon, gipaila-ila usab sa publiko ang 40 ka maanyag nga mga kandidata sa pasigarbo sa Sugbo Festival Queen. Gawas sa pisikal nga kaanyag sa mga kandidata ug sa mga makapasigarbo nga mga produkto. Mabati usab sa katawhan ang pagbalik sa normal, dungan sa pagbalik sab sa mga programa nga gikahinaman sa mga tawo. But more importantly, it is what we saw this morning. It is what we have together as a province, hand in hand, worked for, stood up for, despite all difficulties. It is what we have become that has made this normal feel so good. Ang One Cebu Expo bukas gikan karong adlaw hangtod Agosto 31 sa Mountain Wing Atrium sa SM Seaside City, Cebu. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.